Taysa. Naunsa man ka? Gusto kong atay. Nak, relax kay wa ko'y nakitang tao. Unsa, tagaan ko nimog atay o imong atay ang akong kaunon? Taysa. Unsa man? Unayon ako nimo. Gutom na kaayo ko pa. Ayaw pa abuta nga di na ko makailan nimo. Unsa man, hatagan ko nimog atay o imong atay. Sige. Ako'y bahala. Relax. Pagdali. Unsa may tirada na to ron? Pertay mang laaya. Agdon ra nato sa bitoy pre kay basig nato tripping ba. Ambi inyong atay. Glasgow bangagan ni mo pre. Mukaon na day kag atay ron. Ay, pre. Kanang birthday sa kong anak, pre. Ubantas palay. Aw kini may tripping, mukbang. To pre kay gigutom eh. Unsa pa inyong giulat? Tara pre. Taysa pre. Layo ba inyong balay pre? Unsa po'y sudaan dito pre? Ay sa pre, kabantay ka ni pare bitoy. Tara daw. Mauna na. Mga pre, akong anak nagdibo. Ha? Unsa may motif ana? Halloween? Kuya po kayo trip imong anak pre ba? Bangag po kayo. Pwede na nakaunon. Taysa pre, unsay kaunon? Buot niya ang ipasabot. Mga una daw mo. Aw kani akong paabot. Bi, among sudanan eh. Nak, ikaw na'y bahala sa bisita. Pre, amang ka pre. Ibiyaan man minimo. Sunod mo na ako. Ako'y bahala ninyo. Pre, sunod daw pre. Nak, pagpakabusog sa imong paborito. Taysa pre. Asa tong bae pre? Ayabang na ni pre, dali ara nawala uy. Sig naghukad ra to pre. Yaga pre, lain bi akong paminaw. Unsa man kalibangon ka? Gani ara ko kalibangon pre, malibang sa ko ha. Dali pod, nanatoy letson di tikagaan jud. Asa ka mo ato? Sana naman tong nalibang, wa pa man kabalik. Pre, utong yun. Hipusa, pang panihapon.